Dungan sa inaugurasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., kasundaluhan ug kapulisan sa Cagayan de Oro City nagpahigayon og peace concert dala-dala ang mensahe sa panaghiusa ug pagbatok sa insurhensiya. Aning report. Hunyo 30 adlaw sa paglingkod sa ika-17 nga presidente sa nasod Pilipinas. Gipaagi sa kapulisan ug kasundaluhan sa Cagayan de Oro City ang pagsaulog ni ining makasaysayanong adlaw sa usa ka peace concert nga gipahigayon sa Kiosko Kagawasan sa Divisorio area. Gitambungan kini sa nagkariyang ahensya sa lokal nga kagamhanan, mga ahensya sa gobyerno o mga non-government organizations nga katimbayayong sa kapulisan sa paghatod og kalinaw sa dakbayan. Ang kapulisan, ang gobyerno nandito para maging kumbaga kami mga kapulisan, kami yung sa peace and security. Nandito po kami lagi. Gawas sa mga makalingaw nga mga dance performances, naghatag sabog testimonya ang usa ka kanhi miyembro sa New People's Army. Siya si Kalala nga miyembro kaniadto sa Mount Kitanglad Sub-Regional Command 4. Apan karon usa na siya ka aktibong miyembro sa kasundaluhan isip Private Jacqueline Ilacos nga sakop sa 403rd Brigade. Matod niya nga hilabihan gayud ang kalisod nga iyang nasinati kaniadto sa kabukiran ug dako ang iyang pagpasalamat nga nakabalik siya sa sabakan sa gobyerno. Na-recruit ko mismo sa among eskwelahan sa nga karon na siya karon. Bali ila pa kong gitagan og orientation kabahin sa anak ng bayan party list. Dayon wala man ko kabalo nga ako ding gisudlan na siya underground organization sa CPP. Natapos ang paragtapok sa pagpanghatag sa kapulisan og bugas ug pagkaon ngadto sa mga partner NGOs ingon man mga Cagayanon palibot sa parke. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.